As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we can. We'll be blessed because we can. Sa ngalan, samahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Atong iyampo nga dili na unta mulan at ugdugay kining kainit nga atong giagwanta karon aron mabalik sa ato mga tuburan sa tubig para sa atong mga kaumahan ug ang kainit sa batasan sa atong mga kaigsuonan labi na sa mga leaders nga nagsigig gubat mahupay unta ug mokabot silang panagsabot-sabot alang sa kayuhan sa katawhan nga naglisod nagmaayo karon sa tibuok kalibutan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit aning ato mga slots hatagan unta og kaabunda sa ilang kinabuhi sa mga paginahanglan nila material ug espiritual. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios itugot nga ang among gibuhat niining panahon sa Pasko sa pagkabanhaw magmabungahon unta alang kanamo sa tanang panahon pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Busa mibiya kami sa Troas sakay sa sakayan og midiretso sa Samotrasea ug sa pagkasunod adlaw ngadto sa Neapolis. Gikan didto miadto kami sa Filipos, ang kinadak-ang syudad sa unang distrito sa Macedonia, kolonya usab kini sa Roma. Nagpabilin kami pipila ka adlaw ni atong syudara. Sa adlaw ipapahulay, bigawas kami sa syudad ug miadto sa daplin sa suba kay naghuna-una man kami nga didto may tigumanan sa mga Hodeo alang sa pag-ampo. Nanglingkod kami ug nakigsulti sa mga babayi nga nagtigom didto. Usa ni atong namati kanamo mao si Lydia nga taga Tiatira nga namaligyag panapton nga dagtom pula. Mahadlokon siya sa Dios ug ang Ginoo nag-abli sa iyang kasing-kasing aron pagdawat sa mensahe ni Pablo. Gibunyagan siya ug ang tibuok niyang panimalay. Unya iya kaming gidapit. Diri kamo abot sa akong balay kung giisip ninyo ako nga tinuod nga magtutuo sa Ginoo. Og wala gayud siya pabalibad.
Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Awiti ang Ginoo ug usa ka bag-ong awit sa pagdaig diha sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipaya ang Israel diha sa iyang magbubuhat. Pasadya ang mga anak sa Sion diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan diha sa sayaw sa pangilin. Pawita sila og pagdaig ngadto kaniya, dinuyugan sa piyang-piyang ug alpa. Kay ang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod, o gidayanan niya ang mapaubsanon o kadaugan. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Pasadya ang nagtuo kaniya diha sa himaya. Paawit sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Ang tag-as nga mga pagdaig sa Dios mana sa ilang mga tutunlan. Mao kini ang himaya sa tanan nga nagtuo kaniya. Alleluia. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Alleluia, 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 alleluia. Pagdaigon ng Diyos, alleluia. Pagdaigon ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, muanhi ang manlalaban ang espiritu sa kamatuoran nga gikan sa Amahan. Ipadala ko siya gikan sa Amahan, ug magsaksi siya mahitungod kanako. Ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako, kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdan. Gisulti ko kini kaninyo
aron dili kamo maluya sa inyong pagtuo. Hinginlan kamo nila gikan sa ilang mga sinaguga, ug moabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Kini ilang buhaton kaninyo, kay wala man sila makaila sa amahan ni makaila kanako. Apan gisultihan ko kamo niini aron na inigbuhat nila niini inyong hinumduman ang gisulti ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Atong pamalandungan, huna-huna ako no kung buhi ka buhi pa ka ba nya usakas mga naminaw ni Hesus pagsulti niya ani mga 2,000 years ago, nya buhi pa ka hangtod karon. Unsa kay imong bation? Awa di mo ka imagine. Ningon si Jesus ba, magsaksi sad mo, mahitungod ka nako. Nya magsaksi sad ang Espiritu Santo, mahitungod ka nako. Nya magsaksi mo, mahitungod nako, kay kuyog man mo nako samtang buhi pa ko. Nya gipatay siya. Nya karon iabot nag 2,000 years, nagpadayon ang iyang gipangtudlo nga mao gihapon ang atong gihimo. Nya mingkuan na ba, natuman na gid siya, gipanghinginlan sila sa sinagoga, gipangpatay sila, niabot yung panahon nga ang nagpatay nila, nagtuo nga nagtuman sila sa sugo sa Ginoo. Mao man nahitabo sa ato mga martyrs, labi na tong dunay panagbuak ang simbahan, labi na kadtong mga kusog na kaitong paghuna-huna kanang Arianism, nga si Kristo dili tinuod nga tao, nga dili sad siya dili tinuod nga Dios samtang buhi pa siya. Doon abi atoy mga pari, mga obispo nga niapil ato. Nya kadtong magsigig promote sa pagtulunan nga si Kristo tinuod nga Dios, tinuod nga tao, ila tong patyon mo nang daghang tag mga martyrs nga namatay tungod sa ilang pagbarog nga si Kristo tinuod yun nga Dios, tinuod nga tao. Ana ba? Daghan. Nya mo na nga ang katong naama sa to silas authority, ilang patyon ang katong nagbarog nga sukwahi sa ilang gituhuan. Pero pulo sila nagtuos Ginoo. Gipatay nila ba? Nya kung ikaw ana naapil ka sa pagsulti ni Hesus hangtod karon, proud ka nga mosulti nga tinuod gining atong gisunod. Nilingya imong tupad na proud ka nga hinginlan ka nya patyon. Mahimo kang proud ana. Ha? Wa man mo iklaro. Ganahan kita kanang daygon ta na sikat kita, ang tanang tao motuo gid nato ana. Oy dili na maoy paradigm ni Kristo sa iya mga apostoles. Insya gisultihan ko na kamo niini sa wap-an ni mahitabo, aron ini kahitabuan ni di mo maluya, malig-on mo. Nya karon ang nagdaga na sukad kay gipamatay naman to, aman to kalapas og 100 years ang iyang mga tinun-an, nangamatay raman tong tanan. Na ay kasagaran gipangpatay man to, pinaagig espada, pagbato, pagbitay sa cross ana. Pero karon nagsigi ang maong pagtulunan, ang nagdala na niini mao ang Espiritu Santo. Siya na ang magbantay, magtudlo, magligo nato kun atong dawaton ang Espiritu Santo. Mao bitaw nga karong Pitsa 19 sa ulogo nato ang Pentecost Sunday, katong pagkunsad sa Espiritu Santo ngadtos mga apostoles, kuyog ni Maria ug sa uban pang mga disipulo
nga nitugdon sa ilang mga ulo nga murag dila nga kalayo. Mautoy usas mga images sa Holy Spirit niya pagkunsad ato ning lig-on dayon ang ilang pagtuo, wa na sila mahadlok. Mao sa nay nahitabo pagsuroy na nila ngadto sa mga pagan territories, kutob sa maminaw nila og mudawat sa ilang pagtulunan, sama nila ni Cornelio, sama atong taga Antioquia, inig sugod yun og preaching nila ni Peter, nila ni San Pablo, magyaw-yaw dayon sila og mga lain-laing pinulungan. Maunay ilang timailhan sa una nga ni kunsad na ang Espiritu Santo kay magsulti sila lain-laing pinulungan. Kadaghan na nahitabo sa kinabuhi nila ni Peter, nila ni St. Paul. Nya kana ganing malig-on ang ilang pagtuo. Hangtod gyud na karon basta mudawat tas Espiritu Santo. Nang giimbitar ta nga motambong ta didto sa Pentecost Sunday. Mupalit lang mog ticket 100. Kagamay anang 100 nga tugpahan kas Espiritu Santo, malig-o na ka. No? Gamay na 100. Naman gani ato mga online parishioners, murag ambot pila na to'y gisponsoran dito. Sobra naman tingitos na po kabuok. Naay na malit o atong ticket din para aning Pentecost Sunday karong May 19 nga. Father, ako lang ng bayran niya kadang ihatag lang na sa gusto mo adto nga dili makabayad sa 100 pesos. Kay naningkamot sad sila nga daghan ang makasinati. Kay maura man gyapon ng espirituha ang mukunsad. Dili lang tungod kay nabunyaga na ta, kung dili ang pagpainit ba. Mura bag na may usahay no nga parehagod sa imong suga. Para ni atong suga ba kani? Suga, nagsiga naman ni siya. Pero doon ay panahon murag mahurot ang iyang lana. Nga inighimo na to aning special event. Mao ni ang pagbukbo, refill. I-refill ang kainit sa atong pagtuo. Gilingi ay mong tupad, ing nainit pa karon. Basig ang ato na lang panahon mo'y init. Pero ang atong pagtuo, bugnaw na. Bugnaw. Mo question na ta sa mga sugo os Ginoo. Nabitay ni text nako ingon siya, Pader, sige man jud kag yaw-yaw anak, kung kamo magpahulam ayaw na mo paningil anang utang. Hain man as Bible makitaan, pastang pangita sa nako kay kanay laging bugo-bugo sa tanan ko. Nakaagi man gyud ko ana asa magina makit eh. Perting problemahan ako, may gani kay na ay Google ba? Sige kong padpad sa Bible, kutob sa kong mahinumduman, di man dyan ko kadumdum, ako na lang gigogol. Naadi ay usa sa mga verses, pero daghan man na diha sa Bible, kakatag-katag lang na siya, nga lain-lain pagkasulti. Naadi ay sa Luke chapter 6, or naasad sa Matthew chapter 5. Kana bitang sumpay anang love your enemies. Love your enemies ba? Sumpay ana. Nga naman, kay kung maningil manggugag utang, mahimo gina nimong enemy. Kanang nangutang nimo, mahimo gina nimong enemy, madugay. Unang love your enemies. Nya unsa may buhaton, matud pa didto, when you lend, expect not do not expect to get it back. Kung kamo magpahulam, ayaw na paghuna-huna nga imo panang nga ikaw mabayran. Ana sa to pa i-erase na nimo si imong hunahuna nga mabayran ko ani. Ana ba? Okay na ninyo? Murag kuan di man jud ko kay bright ang Bible, murag Luke chapter 6 verse 35 na ana diha. Luke 6:35. So ay ko nyog tanaw, wa gani diha pangitaa lang diha dapita. Ana kani laging bugo-bugo tayo lang kay mugsalig nako nga makahinumdom jud ko specific, pero ang tudlo na gina diha. Ayaw na mo paningil. Lisod ba yan na siya? Kay moabot man na sa atong panahon sad nga naagi manghuam nato nya di gyud kabayad. Or dili dayon kabayad. Kita gani karon, sige kog baligyag slot kay napatay bayron noon sa atong contractors o sa atong gihuwaman. Di ba?
ang atong building hapit naman ni mahuman, elevator na lagi construct kining atong kumbento. Mga 38 million ang ato nang nakwintada karon. 38 million ang nagasto na nato diha. Unya 27 million ang atong nabayad sa atong contractors. So naay mga 11 million nga wa pa nato nabayad. Pangitaunon pa na siya. Pinaagi sa slot. So mag-agwanta ng atong contractors nga di nato sila matagaan. Imagine na. I hope nga ilang gamiton ang Luke 6:35, no? Unya ang kuan kaning 27 million na ay mga 8 million ana nga hinuwaman sad nato, mga immediate needs nato. So actually 19 million pa gyud ang actual natong mga katong gitawag og mga slots nga atong nahatag. So ato ning tabangan, di ba? Tabangan nato. Ingka di man kapabayran ng utang pader. Doon naman sa gisulti si Kristo. Wa ko kakita na sa verse pero pangitaan niyo sa Google na when you make a promise, ang saman, fulfill it as if you were making it to God. Kung musaad gani mo usa ka tawo, tumana gid na pakisamaha nga nagsaad kas Ginoo. So di na kinahanglan paninglon. Ana, mauna siya disposisyon sa nagsunod sa Ginoo. Maunay gisangyaw nilang San Pablo nga nadiin sila lakaw-lakaw nga gihisgutan sa atong first reading og ning lambo na hangtod karon. Sulay kuno ninyo nato atong sulayan nga mangutana kita sa Holy Spirit ba, Lord, unsay gamitan nako sa akong kwarta? Ana bitaw? Unsaon ko ni paggamit ang akong yuta? Kining akong balay, Lord, unsaon ko ni paggamit? Unsaon ako pag-atiman kining akong asawa, kining akong bana, kining akong mga anak? Dili bitaw kanang mag-agad ra gitag unsay atong nahuna-hunaan. Hasta kining atong lawas, unsaon ko ni pag-atiman akong lawas? Unsaon ko ni paggamit? Gahapon tibok adlaw gamisa ko, okay ra gyud kaayo. Nahibong lang ko pagkagabi, pagdayon akong higda, di naman ko katarong og higda, perti man sakita sa akong likod. Naku agoy, makabangon pa baka ko ani ugma. Perti yung sakita ba dire? Namot da stress tingali to. Ana, kakarong buntag pagbangon sa nako. Oh, bangon man, makakulikta pag itingali taan eh. Yung Ginoo gamita lang ginang imong lawas sa paagi nga para sa kaayuhan sa simbahan. Kay anytime mo bagdown ra gyud ka. Ana. So karon di na ko maghuna-huna ng healthy jud ko kanunay. Ang ako nga kada adlaw ako ning gispend ang akong kapasidad para sa kaayuhan sa simbahan. Sama pananglitan sa pagtabang aning mga kabos, aning atong pagpanghimog mga balay, tabang aning magsigig anhin nato dinhi mangayog mga hinabang o kining pagsangyaw o ang pagpamaligyag sla. Di ba? Muna ako nasad mong i-update kay ako sa manis akong sugo. Hala mo diya galingog-ngoga na mo. So sa atong SBF DAG na natayhalin na 20,000 one slot. So ang ato na lang kani-ganing igbabaligya 39,999. Pakpakan na to daan ang mamalit. Kung kitang tanan nga mga kamo ba kamong nagsunod aning akong misa dinhi og sa online, kung mopalit lang kitag usa ka slot within this month of May, kitang tanan sobra naman ta mga 1 million kamong sigig paminaw kada adlaw. Mamalit lang tag usa ka slot 500 pesos. Mura ra ni siya abog nga mapapha. Gamay ra ka ining 39,999. No? Kaysa ato kong YouTube lang daan,
kanang nagsigig follow. 190 na gud na ang atong subscriber. Subscriber na. Ang mga viewers ana mudaghan pa na kay daghan na napay mo tan-aw sa TikTok, napay mo ganing sa Facebook ana ug mo palit lang. Pero ay mo pang patuyang og padala ha. Tanawa gid dinhi sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod ang atong official nga mga accounts. Unya ang ato sang kuan katong special slot nga DCHS as of yesterday nahalina na tag 29,867. Ang atong tiwasonon 133 na lang gyud ka slots. Tag 200 pesos per slot. Ato sang pakpakan ang namalit. Basig mahurot gyud ni siya no. Dako-dako ra bagitag expenses atong Holy Week og piyesta. Nya kamong namalit og slots, do not expect anything in return. Ang gusto sa amahan, do not expect. Matud pa sa diri ni Jesus, ayaw mong expect nga daygon mo ana. Unsa may itong i-expect nga isalikway ta, nga pamatyon ta. Apan human ni ana, dunay nagpaabot nga kahimayaan. Ang atong i-expect mao ang langit. That is the desire nga gusto ni Jesus ibutang gid na sunahona og dire. Pero dinhis kalibutan ayaw pag-expect nga patilawon tag kanunay og kalipay ana. Ang atong i-expect yun kasakit. Pareho na ako god lipay makiko magtan-aw dinhi. Pero doon na biya gyud pipila ka mga tao nga magsigi sag binuang og istorya nga rin ako, di ba? Ibutang pa ko sa social media. Hinganlan pag ganit tagyawa usahay. Pero sagdi lang. Kuan naman na, given naman na ni Jesus. Mahigugma ra man sa kuan ang mga nakugyawa kay tinuod man sa nausahay, may pagkayawan noon man sa gyud ko. Mailhan man na nimong yawan noon kay mahadlok man na nimong mga tao. Di mo mahadlok og yawa. Hadlok ko nya ako man ang mailhan nga yawan noon sa ko kay ngano man ang mga sakristan hadlok man ako. Hasta gani ako mga staff dinhi hadlok na nako. Ilhan man ani mong mahadlok kay ang now mo formal ba dili mo kiat og nanako mo hasta kani mga lektor panington guna sila usay mag-ana-ana gud Padriciano ron mo ana mura sila bag mahadlok ba so pasabot ana ako ginang dawaton nga may pagkayawan on gyud ko lingay mong tupad ina ikaw di kayawan on. Kamong mga ginikanan dili mahadlok ninyo inyong anak. Mahadlok gani yawanon ka. Kamong mga leaders, kamong mga naas kompanya, di mahadlok ang inyong mga subordinates, inyong staff, di mahadlok ninyo. Oy, panington mo ginagbugbog gigabot. Tungod sa atong pagkayawanon. Pero dili na maoy sukdanan kung malangit batag dili. Kung dili naa sa atong pag-angkon nga kita sumusunod ni Kristo. Padayon tag-adjust, padayog adjust. Ako dinhi kanang mahadlok nako, sige lang. Okay ra gyud kaayo. Muduol ra gyud mo nako. Akong mga staff nanay panginahanglan wa nay kwarta ay muduol oy musuwa ta pader kan gani pa din ka salamat intaw niya ako na yung pirmahan ingon ko okay salamat kay pader ha salamat kay nako salamat intaw kay nakakita na gid sa Ginoo dili nako kay nagpasalamat naman ana pero ug wa sila panginahanglan oy musibat oy kanang palayo gyud palayo ang ilang tan-aw yawa ra gyud ko ana. Pero sige lang, okay naman kayo. Kay mailhan raman gid na mailhan raman gid na kon naginoo na imong tan-aw kay muduol man ka. Kana sa mo anhi dinhi. Malipay sad ko nako tinuod ang mga tao dinhi uban dinhi nagsunod nako kaning kuyog nako. Mura kog ilang gihinginlan sa ilang kasing-kasing mahadlok sila nako, libakon ko nila. Pero na masedaghan nga tagalagyo nga manganhi magpa-picture gahapon sige pa jud gakos pader pagaksak ko nako yahaya ani makaingon mo sa tag sana all
Pero panagsara sa noon na namang sigig yung kuan ba kanang murag hinangop yung kayo na ko kaning ni og anhi sa nimo puyo sa parokya kuyog nako ang anla na sa kugyawa ani. Kay bisan gani si Hesus ginganlan magyawa, gihinginlan, gitaral o gilansang sa cross. Kita pa kaha nga iyarang sumusunod pero atong hinumduman mas maayo pagnganlan tagyawa nya naning kamo ta pagbuhat sa Dios nung mga buhat kaysa hinganlan tagyawa tungod kay nagbuhat gitag mga yawanong buhat. Ana no? Atong hunongon ang yawanong buhat. Bahala nagnganlan tagyawa. Hunongon ang atong kadao ni anang kwarta. Kahakob ni anang mga yuta o kanang mga dungog nga to the point nga maggubat na lang kita, magpinatyanay na lang kita, magbinungulay na lang kita, mga yawanon ka ng buhat. Apan sa atong pagbuhat, pagtudlo sa kamatuuran, mahingan lang tagyawa, okay ra na. Ato ng dawaton, ha? Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ina, sugod karon, sabat nako, ina, sugod karon. Pwede na ko ni mungan lagyawa. O, ana na siya. Okay. Manindog na ta, mga Diyos nun. Pag-ampo sa katawhan. Dinasig sa kalig-on, sa pagtuo, malaumon kitang mudangop sa Dios sa pag-ingon, Amahan, liguna kami. Amahan, liguna kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan sa walay kakapoy, magbudlay sa pagdala sa Dios nong mensahe sa paghinulsol ngadto kanila nga sa kinasingkasing nangita sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga ang mga politiko mamahimong mga tigpatuman sa kamatuoran ni Kristo pinagi sa ilang matinud-anong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga ang mga pagsulay nga atong masinati matag-adlaw, dili unta makapaluya kanato, hinuon pinaagi niini, ang atong pagtuo mutubo og maglig-on, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga ang mga masakiton malig-on diha sa ilang pagtuo ug malahutay diha sa ilang paglaom, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magbalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga ang mga nangamatay makakaplag og kalinaw og kalipay didto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Makagagahom og maluluyong Amahan, dawata kining among mga pangamuyo, nagituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. Just say the word to me, at once I will obey.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata ang mga halad sa simbahan nga nagmaya sama nga imong gihatag kaniya ang hinungdan sa dakong kalipay, ihatag usab kaniya ang bunga sa kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto Sa sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. angay ug matar. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot natapos na usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way honong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daigon ang agaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo babalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay muman ang gingharian, ang kahulugan, himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay o kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa kungalan kamu makapundok, naiusan sa pagigugma, nagabuhat kamu sa akong isugo, ug ako kaninyo makiguban, ug ako kaninyo makiguban. Danang akong kalinaw, ang binilong kong gasa, dadang panagsama sa tanang katawan. Kung sa kungalan kamu makapundok, naiusa sa pagigugma, nagabuhat kamu sa akong isugo, ug ako kaninyo makiguban. Magampo kita. Kaluy pagtan-aw o Ginoo kining imong katawhan, gibag-o mo kami pinaagi sa mga misteryo nga tunhay, itugot nga makadangat kami nganha sa himaya sa pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nung kalig-on, divine strength. Unya mahitabo ra ni kung andam kitang musaksi sa Ginoo bisan pag isalikway ta, bisan paganig pamatyon ta. Anha mo supply diha ang Ginoo sa kalig-on. Salamat sa tanan nga namalit og slots nya padayon tagpalit labi na gyud sa SBF dag. Ubay-ubay pa niya itong palitonon, 39,999 pa, 500 pesos per slot. Nya kaning atong DCHS, ato na ning tiwason, 133 na lang ni ka slots, tag 200 pesos. Kasi mahurot na ni karon or sunod bang mga adlaw. Niya ang ato sa dinhing katekeses para sa mga kabataan, para ning atong Flores de Mayo na padayo, no? Lunes, Miyerkules, Biyernes, Sabado ug Domingo alas 3:30 sa hapon magsugod dinhi sa atong simbahan. Naning niya sa mga kapilya sad Sabado ug Domingo. Niya ang atong culmination karong kuan June 1 mo na atong pagtapos
sa atong Flores. Natay Children's Congress, na sa tay Flower of May, murag kuntis-kuntis na gamay. Ato lang niya ng iampo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon, atong daygon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon.